Sa kadakong hagit alang kanatong tanan kining mensahe sa Ginoo. Kaya kini dili lamang para sa mga Pariseo, sa mga magtutudlo sa balaod, kundi alang kanatong tanan, pati kanamong mga kaparian, mga naa sa simbahan o sa panggamhanan. Ang pinakapunto sa Ginoo nga, muli kay ta sa mga dagkong butang, mga dagkong responsibilidad. Gamito nato ang kining gagmay pa morag ka ng alibay. Para makalikay ta sa mga dagkong mga hagit, focus ani mga ginagmay kayo. Kaya mura pag makuha natong konsensya. Ang mga Pariseo, sila kanang stricto sila sa mga kanang paghatag og kanang 10% sa ilang ani sa mga anis, mga gagmay, mga pero kalimtan nila paghatag og hustisya, kaangayan, kamaluyon sa uban. Kay lisod man na. Justice, fairness. Mas maayo pa ning diratakan focus da ganing mga sa tuiging mo gali nga term mga ikanapulog bahin, 10% sa ilang income sa mga lamas, mga sibuyas, kamatis. Mas dali raman na kaysa tan-a ko sa imong palibot na ay mga tao nga gidaog-daog. Focus ka ning paghatag og ikanapulog 10% sa imong income sa gagmay nga mga kuan, mga gulay. Pero kung dagko nga paghatag og pagpanilipot sa mga kabos, itong mga gidaog-daog, ang hugas kag kamot. Murabag mas importante nimo ang pagdagkot og kandila kaysa pagtabang sa mga paghatag og limos sa mga kabos nga lang inalada. Moabuhi ta ang involvement. Pariseo nga ako na, paglantaw na. Mas tagaano to, importante ang pagnobina, pagrosaryo kaysa hatag og pagtagad sa mga silingan nato nga way gikaon, masakiton, way gani pagpalit og paracetamol. Manabot mo sabot sa Ginoo. Disproportionate attention sa mga butang gagmay kay likaya nato ang puan kanang mga dagkong butang nga maka-challenge nato. Murabag dirira ko sa mga blessing sa mga motor o mga tricycle kaysa paghilog dito kapoy kayo mato kas karahayo matakdan pa ang mga sakit din na mga TB na mga COVID. Dirira ko ano may blessing mga gyapon ko. Nga ba? Simple as that. Busy ta sa mga gagawin butang, pero na mga dagkong butang. We'd rather be involved in small things. Sabagay, hindi man na small sa mga liturgical reforms, kaysa total transformation sa tao. Ako, very critical ko ng mga kabaguhan nga sa ako. That's superficial. Kanang gagmay mga litra sa kuan, pag-una. Sus, di man tamay langit, anak. Critical kayo ko nang wala, importante lang. Biskay, the Lord be with you and with your spirit. Kaya mo ko na original. Magbag-og kag mga liturgical books, milyon ang gastos nimo pagkuhan sa mga just for that. The Lord be with you and with your spirit and with you also. What's wrong with that? Dugay na nato nang gihimo. Pero metikuloso tayo ang mga liturgical rites, mga kanang sa una, kinanglan ang pari, kinanglan mission na. Kung nga na, ibalid na imong misa. So una kung taas imong humili, ex-community kid. Ano ba mga gagmay nga mga there are other things, greater things na atong taganog pagtagad.
Kaya mahimot ang mga Pariseo. Bigger things. Hostisya. Kani, mga bukat kayo ni. Hostisya, kaluoy, o kamatinud-anon. Ang simbahan, di sila mo sulti og ka ng mga butang nga makapatayog sa baroto, to rock the boat. Talk about corruption, talk about injustice. Ayaw na, Father, kay maribtag ka, ana. And we do not talk also about corruption in the church. Okay, muna ang mensahe sa atong Ginoo. Focus na sa mga gagmay, mga butang, atong kalimtan ang pinaka-importante sa tanan. Liturgical rites, ang importante is change, total change sa kaugalingon. Pagbago sa kaugalingon na pinakalisod, pagbago sa kaugalingon. Pagbago sa mga pamatasan, mas maayon na ng rosaryo-saryo rata, labina-labina, tambong sa mga piyesta, mag-pilgrimage. So the greater challenge is to change ourselves. Atong panglantaw sa kinabuhi. Mas dali raman na magsurusuroy rata, dagkot og kandila, kaysa dagkutan nato ang atong kasing-kasing, atong limpyuhan, sunugon nato ng atong mga daotang, mga pamatasan, atong kahakog, pagkagarbuso, garbusa. Mga naglisod nga himuon. Pero may na itong sayaw-sayaw na sa sinulog. Libot-libot na tas mga kuhan. Enjoy pa ta, mag-pilgrimage this. Sightseeing, maratang mga turista. Pero mga importante yung butang sa atong kinabuhi, pag-ayos sa atong pamilya, nga, problematic ang mga problem. Di taana kayo, lisod pa na. Mas mahay na karita sa simbahan, involved sa simbahan, pero atong pamilya, biyaan nato mga anak, naglatagaw, bana, naghubog-hubog, nagsuyop-suyop. Hindi taana, murikay ng mga issues kay lisod man na, mas mahay din sa simbahan. Away labad. O again, mo na saway sa Ginoo. Manindog kita.